Sunan usab ka malipay nga gabi alang kanatong tanan. Ako kamo gina-welcome sa lesson study nato karon nga gabi ug nga ako kamo ginahangyo sa pag-ampo aron sa pagsugod niini. Langiton nga Dios niini nga takna sa kagabihon kami nagahangyo nga ikaw magahatag kanamo kahibalo, kaalam nga langitnon sa pagsabot sa imong kamatuoran. Ilabi na tungod kay nasayod kami amahan nga ang doktrina mahitungod sa adlaw nga ipapahulay ginaatake o katagi kami sa giya nga among gikinahanglan karon pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So welcome sa lesson study nato karon nga gabi mga kaigsuonan ug naa na gyud ta sa May 18 no nga sa topic Monday ug ang uluhan niini is the days of creation kun ang mga adlaw sa paglalang. Now importante ni nga masabtan nato tungod kay sumala sa introduction dinhi sa atong Sabbath School lesson nga ang literal days of creation is actually under attack. Dunay trend karon nga pakatag no ug actually tingali ang uban ninyo naka-encounter na pod niini sa pipila ka mga panahon nga kamuusab mo sharing sa inyong nahibawan sa balay nga kasulatan nga para nila ang 6 days of creation is not to be taken and received as literal. Ug tungod niini mga kaigsuonan ila usab nga i-conclude nga kaning 7th day Sabbath nga atong gina-observe karon as 7th day Adventist o mga katawan sa Ginoo dili po siya dapat i-take nga literal kundi symbolic. But of course no sa milabay nga mga semana nasayod kita base sa prinsipyo sa hermeneutics o pag-interpret sa balay nga kasulatan that all passages are actually to be received and to be interpreted literally unless of course there is a good reason that it should be interpreted figuratively or symbolic. No, ang tanan nga mga buta nga mabasa nato gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag, dawaton ni nato nga literal gawas lang kung dunay daghan nga mga rason, dunay daghan nga mga indications o mga evidences nga kini symbolic or figurative. Sama ni ana magsulti nga kini usa ka parabulo o sa kini ka panan-awon. So dapat po ni nato i-consider mga kaigsunan. Pero for now sa atong nga study, makita nato dinhi mga kaigsunan no without any biases on our part kay mao magyud ni ang kamaturan nga nasa balay kasulatan. Kini is actually literal nga mga adlaw. Now, doon ay pipila ka mga bugat nga rason nga atong i-mention karon para gyud nga ma-reinforce ni nato nga claim. Pero balikan sa nato mga kaigsunan no, short review lang sa mga panahon nga gibuhat sa Dios ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini. Nasayon ta on the first day, God created the light and there was light. On the second day, He created the atmosphere and the firmament. On the third day, unsa gihimo sa Ginoo, the dry land and vegetations, mga tanom, ang yuta. On the fourth day, He created the sun, the moon, and the stars. On the fifth day, unsay gihimo sa Ginoo, gibuhat niya ang mga kalanggaman to fill the firmament, no, ug ang mga isda para nga mopuno dinha sa katubigan. On the sixth day, gibuhat niya ang tawo ug ang tanan nga mga land animals. And of course, on the seventh day, ang Ginoo mipahulay ug siya nag-celebrate tungod sa pagkamaayo sa iyang gihimo. Mao gani nga gusto usab niya nga kita no as a gesture or example nga iyang gipakita dinha sa book of Genesis, 6 days we shall labor and do all other works, but on the seventh day kita usab mopahulay. Dili lang nga kitin dunay benepisyo physically, mentally, labaw sa tanan dunay ni dako nga benepisyo spiritually mga kaigsunan. Well, ato pa nang i-expound pag yun ugma tungod kay Sabbath man ang ato nga topic. Pero kung imong tanawon mga kaigsunan, ingon ani, ang creation time period, maura gyud siya ang time element nga diin walay scientific nga proof mga kaigsunan. Walay scientific nga claim. Kay ngano man, kining 1 year cycle, doon na siya scientific nga study, di ba? Tungod kay nasayod ta nga usa ka tuig mao na siya ang number of days nga makompleto sa earth ang iyang pag-revolve palibot sa sun. Unya nasayod pud ta nga ang number of days sa usa ka month o sa usa ka bulan gina-determine po na siya sa pagkumpleto sa moon o sa bulan sa iyang pagtuyok dinha sa earth o sa kalibutan. Pero ang 1 week mga kaigsunan nga cycle, walay planeta, walay bituon ug walay bulan nga nag-dictate nga dapat ang usa ka semana 7 lang gyud ka adlaw. So kung imong tanawon ang rason nga nung dunay ingon ani nga unsa ni time element that 1 week equals 7 days kana tungod kay mao ni ang gisulti sa Biblia during sa creation. Okay? Now tanawon ni nato karon kining ginatawag nato nga day. Sumala sa ato nga lesson ang pulo nga day gikan sa Hebrewanon nga pinulungan yom. Ug actually kining pulo nga yom sa Hebrew mga kaigsunan, duha pod ang iyang indication nini o duha ang iyang buti pasabot nini, either one literal days or longer period of days. Pero kining longer period of days nga definition sa Hebrew nga yum usab kung imo ni siyang tagdon technically dapat naa siya mga preposition o mga compound construction.
doon na siya mga indication nga makaingot nga longer period of time. Pero kining paggamit sa pulo nga Hebrew yom diri sa day sa creation dinhi sa Book of Genesis, wala indication mga kaigsunan nga longer day siya tungod kay ang ginagamit diri nga tenses is actually singular. Sa diha nga gibuhat sa Dios ang unang adlaw, ang kanunay nato makita dinhi nga mga words is there is morning and evening. Wala niingon diri nga there is mornings and evenings. Therefore, kanang yom nga singular day is actually very applicable niini nga pagsabot mga kaigsunan. Okay? At the same time, kung imong tanawon usab, very specific ang pagkahanay no o ang pagkasunod-sunod. Ngani bot na ko basahon mga kaigsunan ha, kinigingon diri sa Sabbath School lesson, natingali ni siya sa second to the last nga stanza sa atong lesson. Ingon niya dinhi, the 7 days of creation are to be understood as a complete unit of time introduced by the cardinal number ikad or 1, followed by ordinal numbers 2nd, 3rd, 4th, etc. So kung imong tanawon, masabtan gyud ni nato nga literal 24-hour cycle kini nga mga adlaw gikan sa una ngadto sa ikapito kana tungod kay walay gap dunay sequence nga unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat. Another support gikan sa balang nga kasulatan nga masabtan nato nga kini siya literal tungod kay sa diha nga gi-mention sa Ginoo ang 4th commandment, ang Sabbath day of rest. Diba gi-mention niya dito that on the 6 days the Lord created the heavens and the earth and all the things that are therein. Unya mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. So kung symbolic di ay katong mga days nga gi-mention dito sa Book of Genesis, ngano mang muingon man ang Ginoo nga 6 days thou shalt labor and do all thy works, but on the 7th day kinahanglan nato balaanon kini og simbahon ng Ginoo. So kung imong tanawon mga kaigsunan, mismo ang Ginoo naga-affirm nga katong nahitabo nga days of creation dito sa Genesis is actually literal. At the same time, kung symbolic siya mga kaigsuonan, nasayod ta nga on the 3rd day gibuhat baya sa Dios ang vegetation. Unya on the 4th day gibuhat niya ang adlaw. Unya kung pananglitan symbolic ang 3rd day, 1,000 of years day ambot niya ipasabot, di mga laya natong mga tanong mga kaigsuonan kay on the 4,000 years pa madiagi gihimo sa Dios ang adlaw. Pero dili na siya maong prinsipyo. Lagi sa gihapon daily and literal days ambot ipasabot niini. Pero dunay pipila ka mga tawo nga dunay kalibog no, ug dunay mga pangutana mahitungod niini. Halimbawa, moingon sila nga di ba sa ika-4th day pa man gi-create ang sun? Sa unsa nga pamaagi nga ma-determine nato nga dunay cycle dito sa unang tulo ka mga adlaw kay wala pa may sun atong nga panahon. Maipon ka pangutana na, di ba? Pero kung imong tanawon mga kaigsuonan, dili nato pwede kaduha-duhaan o dili nato pwede i-question ang Ginoo mismo ha nga nagsulti niini pinagi sa inspiration sa balang espiritu dinha ka Moses tungod kay nasayuta on the first day naanay kahayag ug ang Ginoo mismo nag-declare nga there was evening and there was morning the first day of the week. So hinaut mga kaigsuonan nga dili kita masway, dili kita malingla niining pipila ka mga tawo nga buot nga mo destroy sa kredibilidad sa balang nga kasulatan ug actually ang pinalangyod nila ka rason o motivation nganong nakakam up sila sa ingon anang idea kana tungod kay gusto lagi nila wadon ang pagkatinuod sa ikapito nga adlaw sa semana isip nga adlaw nga ipapawlay. Ang nakanindot lang tungod kay kining beauty of creation no gisulti usab sa atong lesson karon nga semana ang tanan nga mga nindot nga mabutang katong giingon nga good and then eventually God exclaimed very good. Ang pagka-perfect ni ini mga kaigsunan moabot ang adlaw nga ato nang maeksperiensyahan. Because of course sa diha nga namar sa sala no, nagguba sa sala ang beauty sa creation dito sa chapter 3 of Genesis. God promised us nga moabot ang panahon dinha sa Book of Revelation labi na ang last 2 chapters of Book of Revelation nga dunay recreation nga mahitabo mga kaigsunan ug atong pasalamatan nga mauni ang saad sa Ginoo para nato wala ta nagkinabuhi nga walay purpose. Dunay purpose. Abi ninyo sa mga dapit bitaw nga grabe ka prevalent ang atheism kanang wala sila pagtuo sa Ginoo. Grabe ang cases sa suicide dito kana tungod kay para nila maproblema sila unsa pa may pulos nga magkinabuhi sila nga wala may unsa ni wala may reward sa unahan mao na nga ilan na lang patso ng ilang kagalingon pinagi sa pag-commit of suicide. Pero para nato mga kaigsunan nasabtan nato nga ang Ginoo nga naglalang sa kalibutan ang Ginoo usab nga nag-anhi dinhi aron magpakamatay sa atong mga sala maupod ang Ginoo nga mag-recreate niini in its perfect
beauty, no, dili lang aesthetic beauty kundi dili usab ethical beauty nga wala tay makita nga ikasaway o nga mao kini ang ganti nga iyang ihatag for eternity. So ang ato lang mga kaigsunan, do natay daghan nga mga problema, hold the line, no, for a little while. Anyway, all of this will just come to pass, and eventually God will meet us in that perfect home, blessed home He prepared for His people. This is my prayer.